sa kalibutan. Kitang ibantayan, bisan sa kalisdanan, bisan sa katalangan. Ikaw ako nakalaban. Wala'y laing magbalantay, iatiman pagyud kita kanunay. Kang Hesus, ikaw ako makapahunay. Kang Hesus, ikaw ako makapahunay. Ayaw usiki, ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o, nga ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalayaan. Wala'y laing magbalantay, iatiman pagyod kita kanunay. Kang Hesus, ikaw ako makapahunay. Kang Hesus, ikaw ako makapahunay. Usap padayon ta sa pag-alaga niya, diha sa pagsimba magkahios sa kita. Dili na to kalimtan, nagtinabangay kitang tanan. Buhat nga maayo kita gandihan. Wala'y laing magbalantay, iatiman pagyod kita kanunay. Kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Kang Hesus, ikaw ako makapahulay.
Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban. Welcome sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin ka natong tanan, padayon nagtudlog, nagdasig ug nanguna sa matakusan nato kag kinabuhi ilabi na gyud sa atong pagtuo kaniya. Padayon siyang nagpadalag mga mensahe sa matagusan nato kag kinabuhi aron di kita dili gayon malayo sa iyang mga saad. Tungod kay ikaw ug ako gihigugma sa Ginoo. Dili gusto ang Dios nga mahimulag ta niya. Mahinungdan bisan asa ta sa kalibutan. Padayon ang Dios nga naghatod og mga mensahe aron dasigon ko sa pagpabilin sa mga mensahe diha kang Kristo. Sa atong pagsugod niining maong programa ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios ug ako kang gihangyo sa paglitog og pagpasalamat. Dili lisod ang paglitog og pagpasalamat. Importante ka na singkasing. Ina ang Dios. Salamat Amahan. Salamat sa imong pag-atiman ka naman. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom. Niya na sab kami nagkahiusa aron sa pagkat-on og pagpaminaw sa imong mga pulong. Sa pagdawat sa imong mga pamaagi. Mga mensahe nga imong gibilin ka namo nga imong gipasulat diha sa Biblia. Niya kami o Dios aron magkat-on na usab sa imong mga saad. Diha sa imong mga saad dunay mga pamaagi nga gikinahanglan namong sundon ug buhaton samtang nagulat kami niini. Amahan Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo sa mga kadaugan ug kaayuhan ug labos sa tanan mga panalangin nga imong gipasinati sa mantag-usa. Amo kang ipasalamatan nga wala nimo ihikaw ang kalipay kalinaw nga mo'y gikinahanglan namo sa tanang panahon, sa tanang adlaw, bisan asa kami. Nakinahanglan kami sa kalipay kalinaw. Amahan nga dili gikan sa kalibutan, kay ang kalibutan imo ang gipakita kanamo nga naa kang ulihang na ang kagubot pero diha sa imong presensya. Pinaagi ni David nagsulti, mahitungod sa mga masinatian ug maangkon sa tao diha sa presensya nimo Amahan ang kalinaw ug ang kalipay ug katagbawan. Pinaagi sa iyang pulong diha sa Salmo 16:11 Amahan. Salamat Ginoo sa tanan nimuhang pagpanalangin kanamo ug sa ako mga kaigsunan nga makadungog ni ini mong programa. I declare blessing ato kanila. I declare blessing. I declare healing in the name of Jesus. Mamaayo ang tanang bahin sa tibok pagkatao sa imo makatawhan sa dihang mamati umudawat kami sa imo mga pulong. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Amen. Mayong nga buntag, mayong nga pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Welcome back. Welcome back sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Pila ka adlaw mga kaigsunan wa gyud ta ka live tungod kay nag-recovery ko sa ako ang gipamati. Unya nagpasalamat ko sa Ginoo nga iyang gipadala usas ako ang mga listener, followers nga gikan sa Taiwan. Unya nanimuyo gyud siya sa Taiwan. Moingon kong taga Taiwan na gyud ni siya. Unya gibless siya sa Ginoo sa atong programa tungod kay ang tanan niyang gitinguha o gipangayo sa Dios siyang kasing-kasing iyahang nakita diri sa atong programa o tungod sa panalangin sa Dios iyang kinabuhi mianhig siya diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Niya gawas pa gyud mga kaigsunan ako gipasalamatan ang Dios gihimo siyang instrumento para ako ang pisikal nga bahin sa ako ang kinabuhi mga kaigsunan makapadayon diha sa pag-alagad pinaagi sa paghatod og mga mensahe nga magikinahanglan sa tanang tao. Og salamat kayo sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rocha Chin nga taga Taiwan. Ang Dios magapadalangin, ang Dios magauban og kalipay namo og kalipay natong tanan nga siya nahimong instrumento aron ako padayon usab diha sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko kay pila na gyud ka adlaw mga kaigsunan nga sige kram mga akong lawas kana sige bitang pamikog unya sa diha nga iya kong gi-reflex asapod ang akong asawa kanang daghan gyud kayong mga panuhot ang ako ang lawas og human sa pag-reflex niya mga kaigsunan pag-massage
ning tawhay gyud ang ako ang gibati unya makalakaw na gyud ko unya makadaga na pod makaaswat na kog mga butang nga bugat og makapangusog na ko kaniadto kanang mangusog ko mga kaigsuonan mukram dayon ko unya magbalhin-balhin ra ba diris kilid diris bukton kaning ani ni dinhi dapit ning dinhi nya sa likod dinhi dapit daghan kay kong bation mga kaigsuonan unya ang akong gihimo Lord padadi ko og instrumento nga makalingkawas ko sa akong gibati og ang Dios mga kaigsuonan nga atong gilagaran matud pa diha sa Salmo 53 na aman siguro na sa bersikulo 1 mga igsoon naghisulti diha si David nga ang Dios nga atong gilagaran nagtan-aw siya sa kalibutan gikan sa langit niya iyahang puloy-anan mingdungaw siya iyang gitan-aw ang kalibutan ang matagtaw iyahang gimonitor og matud pa sa ato ang Ginoong Hesukristo ikaw ug ako na nga nagtuo kaniya og bidawat kaniya muampo tas amahan dunggon ta niya og ikaw ug ako nakit-an ta sa Dios walay daw nga wala makit-is sa Ginoo una nga akong ipasalamatan ang Dios nga namati ang Dios nakadungog ang Dios sa ato mga hangi ug mga pag-ampo og iyang gipadala usas ato ang igsuon nga followers viewers nga nanukad gyud sa Taiwan og dalaygon kayo ang Dios sa iyang kinabuhi nga mao'y gihimong instrumento para ako pod makalingkawas og gawas pa ni ana mga kaigsuonan nagpasalamat ko tungod kay nagmadaugon ta diha sa pagsunod diha sa sugo sa Ginoo kana bitang water baptism dalaygon ang Dios nga naghatag og kalampusan sa buluhaton nga gipiyal sa Ginoo sa matag usa og ako nagtuo mga kaigsuonan nga doon na kay mga mensahe nga imuhang gustong ipaabot diri sa ato nga programa ayaw gyud na langana ipaabot na diri kay ako na tagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban. Mayong buntag, mayong pakiguban sa tanang nagsunod na sa itong programa ug nag-share na niini ngadto sa mga kaila ug pamilya. Og mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Dalia Bartolome. Mayong buntag nimo Sister Dalia Bartolome. Og maayong pakiguban ni Sister Miriam Love. Thank you for this live stream, Pastor. Unsa di ay imong name? Okay. May buntag no, mayong pakiguban ni Sister Miriam Love. Nindot kayo no kay love yod. Mo'y hinungdan nga nung ikaw ug ako giluwas sa Ginoo tungod na sa dakong gugma sa Ginoo. Okay no, ako arati kang replyan ma'am. Murag ning ako sang i-sit up ni kay murag ning kusog magkalit. Check. Okay no. Padayon ta mga kaigsunan. Padayon ta sa paghatag og panahon sa inyong mga mensahe. Okay no, salamat kayo sa pag-message no ni Sister Miriam Love. Ako rati kang replyan ma'am. Ang ako angan Gideon Candelario. Maunay ako ang account, FB account na siya ma'am. Og ni Verds Abuda, maayong buntag, maayong pakiguban. Hello Pastor, hi. Nindot kayo mga kaigsunan.
Naata kanunay diha sa tinud-anay nga pagsunod sa pulong sa Dios kay naa kanunay ang kalipay. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Sasi Kundi. Mayong buntag, Pastor. Mayong buntag ninyo diha sis, uban sa imo mga kauban diha. Good morning. Ang Dios magapanalangin kanimo. Og mayong buntag pag-usab ni Sister Miriam Love. Og matod pa diri mga kigsunan watching from Rochester, New York, USA. Naa sa trabaho. Oy mayong pagpanarbaho nimo diha, ma'am. Og sister, no, mayong pagpanarbaho nimo diha. I declare ang Dios magauban, magaproteksyon og naa ka kanunay sa iyahang pag-atiman. Ako na nga gideklara tungod kay ikaw ug ako kitang tanang mga magtotoo dili dapat nato kalimtan nga ikaw ug ako do natay authority. Gihatag pinagi sa saad sa Ginoo. Do natay authority mga kaigsunan ko sa Ginoo. Nga kung unsay atong ideklara, matuman. Unsay atong gipamulong, mahitabo diha sa mensahe sa Ginoo. Mayong pagiguban ni Inday Darlene in Cabo Tinsay. Good morning, Pastor. Dalayawon gid ang Ginoo sa tanan nga ara kay Kristo. Maibutag sa atong mga kigsuonan nga naa sa Bacolod. Maayong aga sa aton nga mga kauturan sa nga Bacolod Negros Occidental. Nalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Good morning ni Philly Impes. Maayong buntag sa tanan ug maayong pakipaminaw ni Sister Lorena O'Kirion. Blessed Tuesday morning, Pastor. Maayong pakiguban. Akong igsuon, no? Kauban nato diha sa pagtuon sa pulong sa Dios si Sister Marifi Christensen. Maayong buntag nimo diha sis, upan sa imong mga kauban diha, kumusta mo? Matod pa sa atong igsuon ni Sister Marifi Christensen. Good morning, Pastor, and your family. Sa tanan nagtan-aw, God bless always. Sister Marifi, kung makahigayon mo karong kuan bitaw, Marso, first week. Kung makahigayon mo, ako mga pag-ampo nga makahigayon sad mo. Nga makabisita mo diri sa ato ang dapit, ilabi na gyud sa ato ang main sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi ko ug sa atong FM station 101.3. Og mismo pod sa atong simbahan nga padayon nga gipauswag sa Ginoo. Kumusta mo diha sa Bohol, Sister Marifi? Og matod pa, good morning, Pastor, and your family, og sa tanan nagtan-aw, God bless always. Mayong pakiguban ni Sister Leah Jean Tahan Langit og si Evelyn Galis or Giles. Salamat sa Ginoo nak, live na pod ka, Pastor. Dugay ko nag-atang sa imong live. Salamat kayo sa inyong pag-atang-atang. Nakabalik ra gyud ta og giayo ko sa Ginoo. Sa unsa may mga gipamati, doon na maging mga panahon nga makaingon ta nga kana bitang makaingon ta nga sa maning akto ang lawas dili naman kalihok. Ay kung mulihok mga kaigsunan, mugahi man kaning mugahi ang akong mga muscles, ang ako ang kaning kaunuran magsige kurog-kurog unya mo di ay. Matud pa sa ato igsuon nga gikan sa Taiwan, daghan kay kag panuhot, Pastor. Urag wala mapanpan ang imuhang likod, ang imuhang mga muscles wala mapanpan. Perting pinampanay mga kigsunan, gipaningot sa ginilot bisan sa akong asawa mga kigsunan. Sister Rocha Shane, salamat kaayo sa imong kinabuhi. Murag karong Merkulis balik na siya sa Taiwan. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Norma Malvino. Blessed morning, Pastor. Watching from Davao City to all viewers and God bless. Ay, mayong pagpaminaw sa tumatiksunan des Davao. Si Janvi, mayong buntag, Pastor. Shout out from Calatrava, Negros Occidental. Ay, may buntag ni mo diha, Janvi. Na ako'y estudyante diha. Murag ni uli siyar karon na sa Calatrava, mga Kasilaw family. Nahimo siyang pastor o sa una trabahanti siya sa bitang
nagtrabaho siya sa construction. Unya masabadog Domingo, maadto siya sigig anag warehouse. Unya nakunoy usa ka higayon nga wala kuno siya kaadtog warehouse kay naglain yang lawas, nakunoy subaw. Nagsige na lang kuno siya higda-higda sa iyang barracks. Unya samtang naghigda-higda siya, sige pa siya liso-liso sa iyahang gipaminaw nga FM radio. Sige sa liso-liso mga kigsunan, nadugay niya liso-liso. Nalisuan niya ang ato ang gidala nga FM radio nga 97.9 Love Radio Cebu. Unya dito siya naminaw mga kigsunan. Pagpaminaw niya, isa nga binisaya man unya kuan kayo kanang pulong man sa Ginoo. Munto sige siya paminaw sa dihang sige siya paminaw sa pulong sa Dios mga kigsunan nga tong isangyaw. Dito siya nadasig og nangita sa atong simbahan, og sa dihang nangita sa simbahan nadumdumang gyud niya ang simbahan nga akong gidala dito sa Cebu City. Mahinungdan nga nagsige na lang gyud sa simba, kay iyang nasabdan nga ang iyang kinabuhi wala gyud pulos kung wala ang Ginoo, wala gyud bili kung wala si Kristo. Mainungdan nagpabutismo siya og nagpatudlo sa Biblia, karon pastor na. Og nakita na to ang tinuod nga kabag-uhan kay siya nahimong magwawali labinas mga katawhan. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw ni Merlin Gibol. Thank you so much, Lord. Bless morning everyone. Pulong mo kinabuhi ko. Good morning. Mayo nga pagiguban ni Lia Jintahan Langit. Maayong adlaw sa tanan dalaygon ng Dios. Salamat pastor, naka-live na ka. Salamat sa pulong sa Ginoo. Hadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo. Ang pagsayaw ikabalos ko. Ang pagluso ikabalos ko. Pagpasalamat. Mayo nga buntag, mayo pagpaminaw. Welcome ni Sir Rolly Ando. Morning pastor, mayong buntag nimo diha Sir Rolly. Og ni Ria V. Amante. Good morning pastor, watching here in Tanhay City. God bless kanunay. Ang Dios magapanalangin ay declare blessing nimo Dai Ria V. Amante. Ingon nga imong magulang silingan suon diha sa pagtuo. Akon mo advice nimo, ayaw padala sa bisan unsang tentasyon, labi na gyud anang ibog-ibog, labi nang uyab-uyab. Ako ang advice nimo, focus sa pag-eskwela. Ayaw ibulag ang Biblia. Ayaw entertaina sa pagkakaron ang kalibutan. Kanang mga tao nga mutanyag, ayaw entertaina. Kay hinuon pon ang imong kinabuhi sa Biblia para dili ka malingla og maunay makapanalipod nimo, hinuon madala sila diha sa Ginoo. Magpapuno ka kanunay sa pulong sa Dios, magpapuno ka sa mensahe sa Ginoo before ka mo entertain sa mga tao, labi na gyud sa kanabitang kini man gyud Sister Ria V. Armande, usanis youth young people o youth leader man siguro sa simbahan nga gidala sa akong magulang. Unang ako ang advice, focus sa imong pag-eskwela og ayaw ibulag ang Biblia. Good morning ni Marley Gonsing Staris. Hello pastor, praise God. Santiago 4 City. Magpakumbaba sa harap sang Panginoon at itataas kaniya. Mao gyud nay hinigiban mga kigsonan. Wala nay laing hinigiban kanang pagpaubos og pagpailob. Mao nay giingon diha sa Gipadayag kapitulo 3 bersikulo 10. Ingon ang mensahe diha sa Ginoo pinaagi ni Juan. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan. Diha gipakita nga dunay pagpanagna. Ang panagna diha mga kigsunan naay mga katalagman. Ang mga katalagman nga masinatian karon og sumalabot, dili na kinahanglan ipropesiya. Kay na propesiya na nga dunay mga katalagman dili lang diri sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Lamang diha sa mga bersikulo dunay propesiya, dunay poy saad. Ang saad mga kigsunan nga ikaw ug ako kana kung tinuod tang nagpailob, mga igsuon ilikay taniya. Inumdumi ang saad sa Dios ni anang maong bersikulo
para lamang sa mga taong nagmapailobon. Ang tao nga naay pagpailob, tao nga naghari ang balang espiritu. May buntag mayo nga pakiguban ni Brother Junivel, mga Jimina Furniture diha sa Car City. Unya doon na po'y branch diri sa sa Santander, dapit sa Mayo, dapit na sa kanang station sa Series Bus. Doon na sa branch diha. May buntag may pakiguban ni Junivel Himina. Maayo nga pakiguban sa imong mga kauban diha mga trabahante. Good morning, good morning. Og matud pa ni Sister Miriam Love. Salamat, shout out pastor. Welcome sa at welcome ma'am sa ato ang programang pulong mo. Sige mang gihulaman sa akong mga anak kay sige sila og practice sa drums. Nya kinahanglan mag-headset man sila. Kay nga to ang electronic drums mga kigsunan para dili sila makadisturbo, mag-headset sila. Nya sige nilang giibot, sige nilang gikuha. Mo na nga salamat kay sa Ginoo nga padayon pod ang Dios nga nag-supply diri sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Naka-order po ko og headset nga doon na po'y quality para sa ato ang recording studio. Good morning ni Leah Jean. Mayong buntag pag-usab ni Kim Inovio Larissa. Good morning Sister G. Sis Z Jen. May buntag singer Siaton. May buntag diha sa Siaton. Good morning nimo diha. Okay, may butang mayo pakiguban ilabi na sa atong mga kigsunan no sa si Ninsky Lim mayo nga buntag pastor git ko sa ako ang asawa nga tuwa sa Cebu City nagtrabaho si Mary Chris Limbaga ug sa ako mga anak nga nag-eskwela. Salamat and God bless. Matod pa ni Sister Miriam Love, thank you so much pastor, I always have peace in my heart from God. Among ginay pinaka kung diri pa sa Pilipinas mga kaigsunan na uso man ni mga kining pulong paldo. Matod pa sa uban paldo pero mga kaigsunan walay makalabaw sa kinabuhi sa tao kana ang kalinaw gikan sa Ginoo. Mayo nga buntag, mayo nga pagiguban ni Roland Ayok o ni Angel Rin Comiso o ni Idni Bustamante. Matod pa maayo nga buntag pastor sa imong family sa tanan mangutana lang ko pastor kung unsa ang sampinit nga gisgutan diha sa Nahom sama sa mga sampinit ug ugang dagami og ut-uton sa kalayo kamong mga palahubog sampinit kining sampinit mga kigsunan og kaning gihisgutan diha sa Nahom sampinit og mga dagami nagpakita ni sa kanabitang kinabuhi nga dili gyud bililhon sa Dios. Ang tinuod ang tao nga dunay bisyo dili gyud na bililhon atubangan sa Ginoo. Mao bitaw na nga ikaw ug ako gipakamatyan ta sa Ginoo para makalingkawas ang tao diha sa bisyo. Para makalingkawas ang tao sa mga buhat nga nakapawagtang sa bili sa tao. Kay ikaw ug ako kitang tanan nahilayo ta sa Ginoo. Wala tay bili atubangan sa Ginoo apan tungod kay dako kay gugma ang Amahan. Iyang gipadala si Kristo aron ikaw ug ako makalingkawas niining tanan.
iyatang gipakamatyan og labaw sa tanan gitudluan o gigiyahan. Og ang mga pulog mga mensahe pagtulunan sa atong Ginoo gipasulat diha sa balaang kasulatan aron ikaw nga mobasa og maminaw niini nga motuog mosunod niini makalingkawas gyud sumala sa iyahang mga mensahe. Mao hinungdan mga kaigsuonan, ikaw ug ako bisan asa pata sa kalibutan kanunay tang gipadad-an sa mga pulong sa Dios nga moy atong gilagaran kay diha sa mga mensahe nga atong madunggan sa balang kasulatan makalingkawas gyud ta sa mga bisyos kalibutan. Ang sampinit mga kaigsuonan nagpakita na sa kana bitawng butang nga walay bili, butang nga basura walay bili. Mga kaigsuonan nga giandam alang sunugon, alang sa kalaglagan. Mao hinungdan nga ikaw ug ako kinahanglan makalingkawas ni ana. Og ang pamaagi aron makalingkawas ang tao sa kahimtang nga diin kita naulipon kaniadto, kinahanglan ikaw ug ako motuo og mosunod gyud sa mensahe ni Jesus Christ. Kay dili man pod maayo nga igo ratang motuo ang kinabuhi opposite sa mga pulong sa Ginoo. Amo na nga ikaw ug ako kinahanglan nga magkinabuhi gyud sa mensahe sa atong Ginoo. Kay si Jesus kanato nagaubad. Kay si Jesus kanato nagaubad. Kidog ang mga awit pagkalangit daygo. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Celine si Castelia. Good morning, Pastor. Watching from Burawen, Liti. Bag-o ning akong account na hack ang una kong account. God bless po sa tanan. Mayo nga buntag ninyo diha sa Burawen, Liti. Umusta mo diha, Sister Celine? Imong mga kauban, imong pamilya. Good morning. I declare blessing ninyo diha. Si Norma Balbino, wow, that's great po. To God be all the glory. Kawa gyud tay mahimo kon wa tay Ginoo. Kumpante ta sa tanan nato mga buluhaton kung naatay diha sa Ginoo. Among ginay tinuod Sister Norma. Salamat kay mensahe sa. Good morning ni Gian ni Stador. Good morning Gian og ni Mary Grace Flores Antoque. Si Maria Victoria Perez Anco, good morning. Og ni New Edgar Sumampong, good morning ni mo diha Brad New Edgar. Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpaminaw ni Noel Cesar. Good morning Pastor og pana sa tanang naminaw watching here in Bacolod Public Market. May buntag sa tanan nato mga kaigsuonan. Di may aga sa tanang mga kauturan nato sa Bacolod Public Market. Ato mga kaigsuonan diha sa Bacolod, maayo nga buntag og sa tanan nga mga konsumidor. Adili ra gyud ko malimot mga kaigsuonan katong first time ko nga nakataak og Iloilo gikan ko sa Bohol unya wa pa gyud po ko kadungog puntahon og sinultihan og mga hilonggo. Bata pa gyud ko adto mga kaigsuonan kay Second High School ni undang naman ko niya nanarbaho nagpaboy ko dito sa Bohol, dito sa Cebu. Unya ako ang agalo na himo mang manager sa Hinebra. Unya mulalin mas sa Iloilo wa masilay laing madala kun dili ako ila kong gidala dito. Unya pag-abot dito sa Bohol pag-abot dito sa Iloilo mga kaigsuonan gisugo ko sa ako ang galon. Ingon dito ang galon, John, palit dito og kuan. Palit dito og utanon kay mag-utan ta. Unya katong ako nga galon ilado man kay ito dito sa pikas tindahan nga namaligya utanon. Pag-abot dito mga kaigsuonan gitudlo ra na akong utan. Gihatag na kong kwarta, wa ko'y daghang langas kay wa palagi ko kabalo mo kuan. Adi palagi ko kabalong mo palit og kanang unsay akong paliton pinaagi sa paggamit og kanang sinultihan nga ilonggo bitaw. Pag-abot dito mga kaigsuonan giingnan man ko sa tindera. To sin man o
nga mga butang inyong gikinahanglan dili na ninyo na angay pangitahon idugang ra. Buti pa sabot naa pa kay butang dugangan pa. Ang uban pod mga kaigsoon igo ra pod na pagbasa. Wala pod motuman sa unsay gustos Ginoo. Ang pinakayawi diha mga kaigsoon. Kung atong ikinabuhi ang iyang mga pulong sa hingpit nga pagkinabuhi niini, sultihan ta mo mga kaigsuonan ang akong nasinatian, inyo gyung masinatian. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw ni Jean Paul Dolo Kanog. Good morning Pastor, manguntana lang ko og kay location nga church diri dapat sa Guadalupe Lahog. Diha sa Guadalupe Lahog, ang dunay ko'y simbahan diha, nauli man tong simbahan nga akong gidala sa una. Nakuan man to, nauli. Gibalik kumbaga, gibalik sa original. Ang simbahan nga nagpabilin sa akong pagdumala, ang sa sudlon og usa sa Tarcom. Naa sa Tarcom, gikan sa Guadalupe, sakay mo og jeep siguro paingon og Lahog o Ayala. O niya kung nakamotor mo diha, pangitaaran ng Tarcom diha sa Lahog. Upper Laguerta, gitawag nag Mga kamot, ibayaw-bayaw. Mga hawak, ikiyay-kiyay. Huwag tangan na ang mga pagmahay. Sige, ilukso-lukso. Dito sa langit, ipasulbong mo. Mga pagkaikan. Okay, pwede na nimong kontakon na si Jim Paul Dokolanog sa imong pangutana. Pwede nimo nang makontak si Jonel Casilaw. Si Bilma Alipaw, blessed morning Pastor. Si Philly Bangasan, good morning Pastor. Karon pa ko nakatanaw sa imong live. Maibuntag nimo diha Sister Philly. Si Lorita Tumagin, maibuntag. Si Gira Purisima, maayo nga pagiguban. Shout out sa akong mama sa Ayungon, nagpuyo. Watching Toledo City Pastor. Maayo nga buntag, maayong pagiguban niha.
Hadriel Valenzuela. Hello Pastor, shout out from Libagon Central High School. Namina while nag-check sa mga papel sa mga bata. Okay. Labog Orange Rainfall. God bless Pastor from Welry. May buntag nimo diha. Ma'am or sir, salamat kayo sa imuhang pagtumbaya sa itong programa. Ang Diyos magapanalangin kanimo din sa pagtudlo sa eskwelahan sa Libagon Central School. Pangumusta ko diha ay labi na sa ito mga kigsunan o mga kapasturan sa maong dapit. Mayong buntag ni Abadinas Diana. Mayong buntag Pastor watching from Dasmariñas, Cavite. May buntag nimo diha ang Dios magapanalangin. Kumusta mo diha sa Dasmariñas, Cavite? Og si Sunny or Sunny Kuling. Gisinday Fortuna Donaire, good morning. Good morning Pastor. Salamat kay naka-live na jud ka Pastor og maayong buntag sa tanan karon live viewers. Og dalaygon ang Dios Pastor request kog awit birthday Pastor. Birthday nako ron. Sige. Happy birthday nimo diha Sister Donaire. Ang Dios magpanalangin. Okay, ato na yung tagaan og pagtagad ka ni request tawag happy. Lang sa mga nag-birthday, happy birthday. I declare blessing sa inyo ang kinabuhi. Happy birthday ninyo. Og ang Dios magauban og mga panguna sa inyo ang kinabuhi nining tuig nga iyang gidugang kan ninyo. Happy birthday. Si Miriam Love, si Ilsa Monda, good morning Pastor Gideon og sa tanang tigpaminaw sa imong live. Si Solidad from Butuan og matud pa may giyong pang guyoron Pastor akong mga pamilya na asa puok talisay sa church para makasinati sila sa kaayo sa Ginoo. Pero saon dili man na mapugos, dapat ra gyud iampo and let God do the rest. Tinuod gyud. Anagay mga actually ang tinuod nga mensahe mga kaisonan. Dili ra gyud ta mohunong sa pagampo, niya dili pud ta mohunong sa pagbuhat. Ang ato ang buhat diha, pag-agni, pagdasig, pagpahinomdom ra gyud, pagmaymay, uban ang gugma. Mao ra gyud nay ato ang buhaton. Magampo ta, o niya mulihok sad ta, o niya padayon natong ipangayo sa Ginoo nga iyatang dasigon og kanon nay tang naay kusog sa pag agni, sa pag dala diha sa Ginoo. Dili tugutan sa Ginoo atong kinabuhi nga mapulan bitaw. Inoon mas madasig ta og ma-challenge sa bisan unsa mga pagsulay nga masaksihan nato sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kay sa atong pag-alagad mga kigsunan dunay ginay mga pagsulay. Dunay mga panahon ang ato ra kaugalingon maoy mo unay sulay, ang kaluya. Ang makaingon tang pag-surrender, moingon tang Lord, mo surrender nako. Pero dili na mo'y makatabang mga kigsunan aron ang atong mga ampo ug hangyo dunggon sa Ginoo, no? Si good morning matud pa ni Maria Victoria Perez. Good morning Pastor. Pastor all na sa tanan nagsunod ni ini ang programa sa Dios naghatag na dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo kanako ni ining maong mensahe. Sayaw, lukso, tungkol sa kalipay nga gibati ko. Dili ka pungan nga mo tayo diha. Kanimot na ng binuhat puyok po gayud sa imong ngalan. Ipalanong po gayud sa tibuok kalibutan. Di mo pagkagamanan, di gayud hituplan.
Gikan di ay ni Nensky Lim pagret di ay ko sa Limbaga Momo family. Salamat and God bless sa tibuok pamilya nimo pastor. Salamat kayo. Ang ato karong paghisgutan mga kigsunan, mga minsay sa Ginoo maghisgot ni sa kahimtang sa atong panahon karon. Ang kahimtang sa atong panahon karon mga kigsunan, makaingon ko nga nagkinahanglan na gyud og atensyon sa matag usa. Ang ato karong paghisgutan nga mensahe naghisgot ni sa pwede na tong madunggan. Pwede na tong mabati. Nya tong hinumduman ang mabati nato karon og kanunay natong madunggan muhatag ni og epekto sa matag usa nato kakinabuhi. Kana bitaw mga pulong atong madunggan daw sama nis abono. Mao ni gihatod og ipakita sa Ginoo samtang na malandong ko niining maong mensahe. Ang tanang klaseng pulong, mga mensahe nga atong madunggan daw sama ni sa abono sa tanom. Siguro dili kayo ninyo lisod sabton kung maghisgot kog abono kanang fertilizer. Kay ako nagtuo nga ikaw ug ako nakasuway gyud pananom. Ang uban wala man tuoy baol pero nakapananom na labi na gyud sa mga kaigsonan nga nakapuyo sa bukid. Kung nakapuyo ka sa bukid, makapanonom gyud ka labi na gyud sa nag-eskwela. Kay kung ari ka sa bukid mga kaigsonan kasagaran nga project, ari dais garden. Sa among sitwasyon kaniadto sa among panahon sa akong pag-eskwela elementary, high school, dili gyud nako malimtan mga kaigsonan ang matag eskwelahan. Doon na nay baol-baol dito sa likod. Doon na nay mga garden. O niya, ang mga maestra mo, check yun na sa kalimpyo, kanindot, katambok sa tanom. Niya, na sila ihatag nga grado. Pero dire dapit sa lungsod, labi na sa syudad, adi nakakakita garden. Kasagaran mga project nila, mga practical sad nga mao'y gikinahanglan sa ilahang matag room o matag eskwelahan. Pero siguro kasagaran nato karon dinhi moingon ko nga dili inosente ining pulong pagpananom. Mo nang dili ko lisuran sa pagpasabot ninyo mahitungod sa pulong abono or gitawag fertilizer. Ang abono mga kigsunan maunay pagpatambok sa tanom, maunay pagtabang sa pagpabunga sa tanom. Kon ang tanom nga imuhang gipugas muhatag og bunga nga mao'y muhatag nimog income, pero doon na po'y tanom nga dili pod mamunga, dahon ra og ang iyang lawas mao'y gikinahanglan nga imong patumbokon sama ng sibuyas, repolyo og napoy uban muunod, no, sama ng bisol og mga amote. Kanang tanang mga tanom nagkinahanglan gyud sa abono. Na ay mga komersyal nga abono. Pero sa amo ang lugar dapit diri karon sa ato ang gipuy-an, kasagaran nga abono diri nga dili makadaot sa yuta kining iti. Nganong ako ning gihisgutan kay mao ni gipakita gipadayag sa Ginoo samtang nagampo ko unsay tinuod nga kahimtang karon sa tao. Ang tinuod nga kahimtang sa tao karon mga kigsunan, talagsa na kayo ang nakabantay niini. Talagsa na kayo ang nakamatikod niini. Kining maong mensahe mga kigsunan, importante kay ni siya labi na sa ato ang pagtuo sa Ginoo. Labi na gyud sa mga naay gidumala nga buluhaton diha sa simbahan. Labi na gyud sa mga leader, sa mga pastor, sa mga elders, sa mga nagsangyaw. Atong hinumduman mga kigsunan,
ang matag pulong nga madunggan nato daw sama nis abono. Nga kon ang usa ka tanom maabunuhan og insaktong abono, muhatag pod og insaktong ani. Muhatag pod og insaktong income. Pero ang usa ka tanom nga nadaot pod sa abono, oy naapoy tanom nga madaot sa abono, kanang nasobrahan. Sama sa unang panahon nga nagtanom mi og humay, kay dili pala migimi swito aning humay-humay. Naghimo mig basakan mga kaigsuonan na unsa man na nga wala man kabunga, na puro na malang dahon. Ang mga tao nga nakaagi nga nakakita sa amo ang gitanom nga humay, sila nga naswito sa pagtanom og humay, miingon gyud nga nasubrahan nag-abono. Wala matiming pag-abono. So diha sa matag tanom, kinahanglan ang moatiman sa tanom swito sa pag-abono. Swito sa paghatag og fertilizer or abono. Mausab mga kaigsunan ang kinabuhi sa tao, ikaw ug ako. Ang problema niini mga kaigsunan, ang tao lahi sa tanom. Kay ang tao labaw kaayo kaysa tanom. Akong nakita ang diferensya o hinungdan nganong moingon ko nga ang tao labaw sa tanom. Ang tanom dili kabalibad. Dili gyud kabalibad mga kaigsunan kung unsay imong iabono. Pero ang tao gitagaan og well, gitagaag kabubuton, gitaag authority sa pagdawat o sa pagbalibad. Ang tanan nga mga mensahe nga imong madunggan, pwede kaayo nimong dawaton, pwede kaayo sab nimong balibaran. Pwede na nimong kanang matawag anang i-ignore. Dili nimo tagdon. Kanang tanan mga kaigsunan nahitabo na sa matag kinabuhi sa tao. Nakakaton ta sa pag-ignore, nakakaton po ta sa pagdawat, o nakakaton po ta sa pagpamalandong. Kana tungod na kay ikaw ug ako nga gipakataw o gipahimugso sa Dios. Labaw ta sa tanang binuhat nga gibutang sa Dios sa kalibutan. Kita mo'y pinakalabaw nga nilalang sa Dios, binuhat sa Dios dinhi sa kalibutan. Kita mo'y pinaka-espesyal at tubangan sa Ginoo. Labaw ta sa mga mananap, sa bisan asa nga kahimtang sa kalibutan. Mga mananap nga mulupad, mananap nga nagkamang, mananap nga ilalom sa dagat o naa sa tubig, bisang asa. Ikaw ug ako gitaag authority nga mas labaw sa kahimtang sa tanan. Una sa tanan mga kaigsunan nga gipakita gusto sa Dios nga imong mahinumduman nga ikaw ug ako doon na tay authority katungod sa pagbalibad ug sa pagdawat sa tanang mensahe. Mensahe mga igsuon nga makapaepekto gyud sa kinabuhi sa tao. Tinuod, walay pulong nga dili makaepekto kung kana imuhang entertainon, imong dawaton. Makapaepekto gyud siya. Ang gusto na kong ipakita mga kaigsunan, naagon say resulta. Og ikaw mismo mga kaigsunan na makasinati nini. Samtang na malandong ko sa mensahe sa Dios, nga akong gipangayo sa Ginoo nga Lord, unsa may mensahe nga mao'y pinaka-importante namo og sa akong mga kaigsunan, samtang nagpaabot mi sa imong pagbalik. Samtang nagpaabot mi sa takna nga or padulong mi kanang sa tinuod nga kahimtang
Kay mao magyud ni tinuod nga kahimtang sa tao mga kaigsunan. Kinahanglan mudawat gyud ta. Natay tinuod nga dawaton bisag saon pod nato pagbalibad naay mga panghitabo o mga pulong, mga mensahe dihas Biblia nga dili mabalibaran. Kanang tinuod natong padulngan. Mga igsuon, sultihan ta mo. Ikaw ug ako kinahanglan mutuo gyud ta sa mensahe nga gipakita sa Dios dihas Biblia. Dili ta pwedeng mobalibad ani kanang tinuod natong padulngan. Sa tibuok natong kinabuhi mga kaigsunan, do na tay tinuod nga padulngan. Ang tinuod natong padulngan, buta nga dili nato pwedeng balibaran. Naamay mga pulong nga pwede natong i-ignore. Pero dunay mga mensahe nga kung imong i-ignore, asa ko nang gikaingon, kung imong i-ignore o imong dawaton, maepekto gyapon. Pero, bisag saon na to og ignore o balibad, ang pulong sa Dios, dili na to malikayan. Ang tinuod nga padulngan nato, hukmanan. Ikaw ug ako, timan ini, tipigi ni, bisag unsa pa ka bright sa tao, bisag unsa pa ka, kanang ikaw ba'y pinakakailados tibok kalibutan, ikaw ba'y pinakalabaw diha sa imong dapit, timan eh. Ang tinuod natong padulngan, hukmanan. Dili hukmanan sa tao. Dili hukmanan sa nasod. Or sa matag nasod. Kundili hukmanan nga giandam sa Dios. Alang sa matag tao. Samtang naghulat ang tao sa iyang saad. Ang tinuod natong padulngan, mga kaigsunan, moagi ta og kamatayon. Human sa kamatayon, paingon ta sukmanan. Human sa hukmanan, dunay duha ka dapit, dili tulo. Duha lang kadapit. Ang pwedeng padulngan sa tao, langit ug ang impierno. Dito sa hukmanan mga kaigsunan, dili pangitaon sa Dios kung unsay imong relihiyon. Kung unsay imong karatula sa imong simbahan. Ang pangitaon dito sa hukmanan sa Dios, una, ang imong ngalan. Kung ang imong ngalan nahisulat ba sa libro sa kinabuhi. Ang pamaagi aron ang tao makasiguro nga nahisulat ang iyang ngalan dito sa libro sa kinabuhi, kinahanglan niyang dawaton ug tuuhan si Jesus Christ. Mapahudiyo man og dili hudiyo, kinahanglan mo dawat ug mutuo ni Jesus Christ. Dili tungod sa kondisyon sa relihiyon, dili tungod sa pagtulunan sa relihiyon, kundi sa mensahe sa Dios. Kung ikaw ug ako mindawat na ni Jesus Christ, mingtuo na ni Jesus Christ, gisulat ang imong ngalan didto sa libro sa kinabuhi. Og sa didto na sukmanan ang kinabuhi sa tao, makita dito ang iyangalan dito sa libro sa kinabuhi mga kaigsunan. Ablihan na usab ang ikaduhang libro nga diin dito naisulat ang tanang binuhatan sa matag tao. Pangitaon sa Dios ang imong mga binuhatan.
ang tinuod nga requirements nga gibilin o gipakita nga gusto sa Dios nga imong masabtan bisag asa ka sa kalibutan, ang tao nga makasulod og bag-ong langit ug bag-ong yuta, katong tao nga ang tanan niyang binuhatan sibo og haom sa balaang kasulatan. Mao gusto sa Dios mga kaigsuonan nga kanunay natong usisahon, eksaminon. Kinahanglan natong eksaminon ang atong kaugalingon kung ang atong mga binuhatan, isip bana, isip asawa, isip ginikanan, isip anak, or igsuon, o bisag asa ka nga kahimtang sa kinabuhi. Haom ba ang imong binuhatan, ang akong binuhatan, ang atong binuhatan, haom ba sa balaang kasulatan? Kay kung dili haom, bisag hutdon pa nimo og puyo, sudlan nimo ang tanang relihiyon. Kung ang imong binuhatan dili haom sa balaang kasulatan, langit siradan. Ang imong ngalan papason didto sa libro sa kinabuhi. Og ang ngalan nga wala mahisulat didto sa libro sa kinabuhi. Ang gipakita sa Biblia, ang tao nga wala mahisulat ang iyang ngalan didto sa libro sa kinabuhi, dadon sa linaw nga kalayo. Ang linaw nga kalayo gipakita walay pagkapalong. Naa ditoy ulod nga dili mamatay. Tanan nga mga klaseng kalisod naa dito sa dapit nga gitawag imperno, linaw nga kalayo. Og ang tanan nga makasulod og pagadad-on didto katong mga tao nga nagtuo pero ang kinabuhi na iulipon og nailalom sa sala. Pero ang tao nga nahisulat ang iyang ngalan dito sa libro sa kinabuhi og sa iyang kasing-kasing unahuna, tanan niyang kinabuhi, mapabinuhatan, mga pulong, haom ug uyon sa balang kasulatan. Ang Dios malipay. Ang Dios excited nga mahimamat ang tao nga nagkinabuhing balaan o nagkinabuhing matarong samtang nagpaabot siya sa katapusan sa kalibutan. Ang pangutana, kinsa man ang tinuod nga makatabang nimo? Kinsa man ang tinuod nga makatabang nako? Walay lain ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios maoy tinuod nga makatabang nato. Pero ang problema mao ni nahitabo sa gipakita nga maogi matuman sa kinabuhi sa mga tao sa kalibutan. Kasagaran nga mga tao nga gipakita diha. Mubasa ko mga kaigsunan sa Biblia. Ablihan ako ang libro ni Pablo nga iyang gisulat alang kang Timoteo og nato nga mga magtotoo. Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 3. Kining kapitulo 4 bersikulo 3 sa ikaduhang Timoteo, ang konteksto niini naas kapitulo 3. Ang konteksto dihas kapitulo 3 katapusang mga adlaw. Pag-abot diri sa bersikulo 10 katapusang mga panghimangno. Kining katapusang panghimangno niabot ni sa kapitulo 4 sa maong libro. So akong basahon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 3. Moabot ang panahon na ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinuong gusto mao na lang ang ilang sundon og magtawag silag daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog.
Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo. Kini dako kay ni siyang alarma sa kinabuhi sa mga magtotoo. Nganong moingon kong dako kini siyang alarma? Kay daghan kayo mga tao nga nagtuo Ginoo pero dili na busy sa Biblia. Wala na'y pag-abli sa tinuod nga mensahe sa Ginoo. No atong hinumduman mga kaigsunan, ang panahon nato karon lahi sa panahon sa atong mga katigulangan, sa atong amahan, sa atong mga lolo, mga lola. Kaniadto mga kaigsunan maglisod sila og palit og mga radio. Dili kay sila makadungog og mga radio. Sa unang panahon dili kanang walay makapa-impluwensya nila. Kumbaga dili sila matakdan sa nagalain nga mga batasan sa laing lugar, sa laing lungsod, sa laing nasod. Dili sila matakdan. Kay dili sila makadungog ni makabati sa laing nga mga pinulungan. Nagdagan ang mga panahon, nag-irog ang mga tuig, natawo ang ato ang mga ginikanan, tagsa-tagsa na to ang ginikanan. Siguro ato ang mga ginikanan sa akong pangidaron, nanay mga ginikanan nga tigulang na siguro kayo, ang akong mga ginikanan nangamatay. Nangamatay na. Sa ilang panahon, samtang bata pa sila, wala kay sila makadungog og naay radyo. Walay radyo gyud sa una. Walay AM radyo, walay FM radio, wala tanan. Pero sa dihang nataon na ako, siguro ang ako ang kababata siguro kanang natawo og 80 to 90. Kung natawo kag 80, sigurado gyud ko nga nakakita ka og mga nanggawas na hinahinay ang mga teknolohiya. Makakita na ko kaniadto og mga puno, kanang kasit sikat kay na sa among panahon. Labi na pagsulod anang karaoke, singalong, component. O niya, never pa may nakakita og mga cellphone. Siguro among nakitaan kalkyo pa. Siging nag-irog ang panahon. Hangtod niabot ang panahon nga doon na cellphone. Nanay text, nanay tawag, pero walay chat. Hangtod nag-irog ang panahon, nagkataas o nagkakusog ang teknolohiya na anatas sa panahon nga bisan asa makita na nato og madunggan nato ang nagkalinlaing kinaiya sa tao sa kalibutan. Madunggan nimo, madunggan nako ang tanang klase nga kinaiya batasan sa tanang tao sa tibuok kalibutan pinaagi sa social media. So ang tao mga kaigsuonan abli na sa atong panahon karon. Ang tao pwede siyang makadungog og mga pinulungan, maimpluwensyahan og kinaiya batasan pinaagi sa Googles. Ang Googles mga kaigsuonan, igsuon, pwede siyang maka-impluwensya nimo. Usa kini ka kritikal nga panahon. Dili tungod kay wala nay Biblia. Sultihan ta mo. Nganong mo ingon kong usa kini ka kritikal nga panahon, dili tungod kay wala nay Biblia, kundi daghan na kayo ta nga makapa-impluwensya nato. Ang Googles maka-impluwensya nato sa panahon nga kita na ay mga pangutana, mangita dayon tagtubag. O kaha, daghan kayong mga magwawali, daghan kayong mga Kristohanon nga wala na mangonsultas Biblia, tuan na nangonsultas Googles, or kuha, tuan na GPT. Ang uban tuan na sa AI, mga video, na anas mga post para ma-inspire kuno ang ilang pag-alagad sa Dios. Hapan ang pangutana mga kaigsuonan. Mao pangutana. Kanus akalas, kanus ang katapusang
ngambing kupot ka sa Biblia aron mangonsulta kas mensahe sa Dios. Kanus ang last nimo ngambing kupot kag Biblia kaysa cellphone. Nakahinumdum pa ba ka nga mas importante nimo ang Biblia kaysa social media? Hinumdum naanatas gipanagna ni Propeta Amos diha sa kapitulo 8 versikulo 11 nga moabot ang panahon, moabot nga mga adlaw nga matud diha sa iyang sulat nga dili kagutomon sa tinapay, dili kauhon sa tubig, kundili kagutom sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kay moabot ang panahon, ang kalag sa tao dili na makadungog sa tinuod nga mensahe. Kay ngano man, ang wali ni Pablo didto sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 versikulo 3 nga mismo ikaw makakita niini kung namalandong ra ka. Mao ni tinuod nga nakahimtang karon kadaghanan, majority nga wala na ipagpangonsulta sa Biblia ang mga tao. Ang giingon din mga kaigsunan, moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinoong gusto, mao na lang ang ilang sundon. Ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Mao ni alarma karon mga kaigsunan. Daghan kay mga tao nga angkon nga nagtuo Ginoo pero dili na seryoso sa Biblia. Gusto nilang makadungog sa mga pagtulunan sa tanang klase mga vlogger, mga pagtulunan kung dunay mga pangutana ari na sa Google, ari na sa GPT. Ilan ang ginagamit ang AI, ang uban mo ingon pod nga demonyo man ang AI, pastor. Pero sila mismo may gamit og AI. Mga igsuon, karon ang panahon nga ato ang pamalandungan ang tagsatagsa nato kaugalingon. Gusto pa ba nato ang Biblia? O ni pangutana mga kaigsuonan, gusto pa ba nato ang Biblia? Gimingaw pa ba ta sa pagbasa niini? Gusto pa ba mga kaigsuonan nga mosakripisyo ta sa pagbasa? Ang uban mga kaigsuonan, giuhaw sila sa tinuod nga mensahe. Tungod kay mibati na silang katapol sa pagbasa sa Biblia. Hinumduman nato nga kung dili ka mo basag Biblia, ari ka sa Google, ari ka sa GPT, hinumdumi nga kanang tanan wala sila'y gibarugan. Kay kanang tanan welcome o gidawat nila ang tanan nga relihiyon, tinuod nga kahimtang nila tanang relihiyon ilang gidawat. Wala sila'y gibarugan nga relihiyon. Pero sa Biblia dunay gibarugan nga mga pagtulunan og doktrina kung maghisgot sa balaang kasulatan. Maghisgot sa gitawag kaluwasan. Ang usas mga problema karon mga kaigsuonan, daghan karon nga mga
Kristohanon, ang ilang pagtuo, nag-agad na lang sa opinion sa laing tao. Nag-agad na lang sa discussion sa ubang tao. Dili sa pulong sa Ginoo. Kung mo na giingon ni Apostol Pablo nga, moabot ang panahon nga mga tao, mangita na silang magtutudlo. Ang ilang magtutudlo, googles na. Ang ilang magtutudlo, GPT na. Ang ilang magtutudlo, mga kaigsunan, wala na sa Biblia. Butang nga ato karong pamalandongan sa imong pagkakristohanon. Love pa ba nimo ang Biblia? Sa imong pagkakristohanon, nadasig pa ba ka sa pagbasa ng Biblia? Pastor, busy manggod, pastor. Busy kayo ko, pastor. Ultimo ganing kanta, di na ko kahuman. Daghang mga Kristohanon karon nga, pila na lang ka minuto ang iyahang pagkanta para sa Ginoo. Daghang mga magtutuo nga pila na lang ka minuto ang iyang pagpakigsulti sa Ginoo. Pero mas daghang oras o panahon sa pagkigsulti social media. Pero blessed kang gid kahit nga gihatagan tag instrumento aron ang Biblia o pulong sa Ginoo mo'y masentro. Ang pulong mo kinabuhi ko. Dire sa pulong mo kinabuhi ko ang gitinguha, ikaw ug ako magpabilin sa dapit nga balaan, matarong, bag-o kanunay atubangan sa Dios. Ug walay laing makatabang, dili relihiyon, dili bisan kinsa nga tao nga mohantag opinion o internet, kundi Biblia. Yes, nakatabang ang wifi. Yes, nahimong instrumento ang internet. Nga nahatod nako ang mga pulog mensahe sa inyong kasing-kasing. Nga nahatod nako ang mga pulong sa Dios sa inyong Pinoyanan. Nga walay lain, nga tinuod, nga makatabang ka nato, aron tinuod ta nga makasulod og langit, ang Biblia lamang. Ikaw ug ako gidasig ta sa Dios sa pag-utingkay karon sa atong kasing-kasing ug sa atong nauna. Diha sa pagpangutana kung love pa ba nato ang Biblia. Kaya ang tinuod nga giuna nato ang Ginoo, mas taas tas oras sa pulong sa Ginoo. Ikaw ug ako, kamong tanan, gidasig ko sa Ginoo sa pagdasig kaninyong tanan. Patasi ang pagbasa sa Biblia. Patasig oras. Ipadaplin ang cellphone. Basaha ang Biblia. Or kaha gamita ang Bible, ang gamita ang imong cellphone sa pagbasa ng Biblia. Akong kuyog kahapon mga kaigsunan gikan mi sa Moalboal, samtang naghuot mi didto sa likod sa sakyanan nga among gikargahan og tiles. Lipay kay ko nga nakakita. Kay kaniadto siya misugilon sa unang panahon, baso nga gisudlag tuba ang iyang guditan. Pero karon, Biblia, cellphone man tuod ang iyang gunitan, pero ang iyang gibasa, maayong balita, Biblia. Mahinungdan, ako mismo nakasaksi sa iyang kinabuhi, dako kay kalahian. Nga kaniadto, kinaiya, batasan, naagyod sa kalibutan, daling masuko, dili masultihan, mubo og pasensya, kanunay rang maglalis, mura og mas sakto tanan. Pero karong naa sa bala ang kasulatan, ako mismo nakakita, nakasaksi, dako kay siyang kausaban. Bisan sa atong mga kaigsunan kaubanan diri sa simbahan, muingon ko, ako buhing saksi nga ang tinuod nga tao nga nagbasa og naminaw sa balaang kasulatan,
dunay dakong kausaban. Kay ang tinuod nga makatabang kanato, Biblia. Pero usa ka pangutana, kumusta karon ang imong kinabuhi? Dili ba ikaw ang naa sa Biblia nga giingnan nga daghang mga tao nga moabot ang panahon, magpili na sila og mga magtutudlo nga maoy musulti sa mga minsay nga gusto nilang madunggan. Ang buti pasabot, daghan na karong mga Kristohanon ug ayaw tuguti nga usa ka na ini. Mutuo Ginoo. Mutuo kaluwasan. Pero dili na gipangita ang tinuod nga pagtulunan. Sila mismo ang nagbuot sa gusto. Ang gusto na nila mo'y natuman. Kung unsay ilang gustong madunggan, samtang nagtuo sila sa ilang na naay Ginoo. Gidasig ko sa pagdasig ninyo. Ingno na totong ko galingon. Lord, unsay gusto nimo sa akong kinabuhi nga akong buhaton karon. Kabalo ba mo ang tubag sa Dios? Basaha ang Biblia ug tumana samtang buhi pa ka. Dili opinion. Ang Biblia mga kigsunan final authority sa kinabuhi sa tao. Di ka kakitag mga opinion lang. Ang Biblia mubarog sa doktrina, mahitungod sa kaluwasan, mahitungod sa kinabuhing dayon, mahitungod sa bagong langit o bagong yuta. Pero ang Googles, GPT, uban pa, di na mubarog. Puro na opinion. Ngano man, dili na sila tao. Ang nangonsulta nila, nagkalain-laing marag nga relihiyon sa kalibutan. Mapa-Muslim, makakatoliko, mga protestante, tanan nga mga klaseng relihiyon sa kalibutan. Nangonsulta na nila. Munang dili na siya mubarog, mahitungod sa kaluwasan. Pero mao'y gikonsultas kadaghanan. Lahi sa Biblia. Why makatupong, ni makalubaw, ni makakumpara sa Biblia. Kay mahitungod sa kaluwasan, o sa kinabuhing dayon, o sa langit, mubarog siya kinsay makasulod dito. Kinsa ang makasulod sa bagong langit. Katong tao, aming dawat umito ni Jesus Christ. Ug wa na magpailalom pa sa sala. Wa na magkinabuhi sa sala. Pero ang tao nga moingon nagtuog mindawat ni Kristo. Apan sigirag pangabit, sigirag pangilad, sigirag pamakak, hambugiro mapahitason, walay tinuod nga pagbati sa espirituhanon nga kinaya. Langit sirado ra. Pero kung ikaw nga nagtuo, ug midawat kang Kristo, mas nabisi kas pulong sa Ginoo ang imong padulngan. Langit nga maoy puloy anan sa tungaman. Una nga gidasig tika basag Biblia. Pakigsultihi ang Dios. Ikaw ug ang Biblia. Sigurado ko 100% langit kapunta. Mao nay pahinumdom nga tinud-anay pagdasig nga kaluwasan o kinabuhing dayon ang gisentro. Dili ang relihiyon o ang tao. Kay ang kinabuhi sa tao walay laing gikinahanglan pulong ni Kristo. Kung ang tanom abunuhan, tao kinahanglan tudluan sa kinabuhi mga kaigsunan nga iyang padulngan. Ang gikinahanglan sa tao, Biblia lamang.
Mauna nga diri sa tong programa, walay laing gi sangyaw, walay laing gihatod ang pulong sa Dios, ang mensahe sa Dios. Mauna nga ang pulong mo kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios, magpanalangin. Dalaygon ang Dios nga napaday nagpanalangin og naguban og nagamuma kanatong tanan kini inyong isuon magaingon na usab sa atong nga programa uban sa pagpanamilit sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning sa tanan. O ilabi na sa atong mga listeners sa atong FM station 101.3. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah,
lukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,